Sa panahon sa emerhensya, labi na kung kini may kalambigitan na sa kinabuhi ug kabtangan, dako na kayo og tabang kung may abtik ug kasaligan nga makahatag sa tukmang tabang nga gikinahanglan. Organisado na ang Tagbilaran City Disaster and Risk Reduction Management Office, kang kinsang mga sakop gibansay sa pagtubag sa tarang matang sa emerhensya. Ang question na lamang, ang dali nga pamaagi sa pagpangayo og tabang. Ang Tagbilaran City DRRMO adunay gihuptan ng mga hotline sa mga network sa Globe, Smart, TNT ug dito ug nakasunpay usab sila sa city hotline nga 411-2222. Apan pipila ba ka tawo ang may pirmi nga load aron makatawag? Ug pipila man usab ka lugar sa syudad ang dunay network coverage? O pipila ka tao ang suheto nga naka-phone book o naka-speed dial ang mga importante nga numero sa mga naa sa CDRRMO. Agi og pagpasayon sa proseso, nahiusa na ang tanang emergency nga numero sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa nasudnong emergency hotline 911. Sa pagdial nimo sa numero, bisag walay load ang telepono, ang makadawat niini ang command center na sa Tagbilaran ug sa pagtawag mismo maipagawas na nga ambulansya ug team aron mo tabang kanimo. Gikan diri sa Tagbilaran City alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.